Patay ang usa ka pahinante sa elf truck human naipit. Samtang pipila ka pasahero ang samdan human nagbangga ang elf truck ug minibus sa National Highway sa Cagayan de Oro City. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Kini ang aktual nga pag-rescue sa mga personahe sa Cagayan de Oro City Disaster Risk Reduction and Management Department kon CDRRMD, Urban Search and Rescue Team, sa driver o pahinante sa elf nga naipit ato sa panagbangga niini sa usa ka minibus sa barangay Tablon National Highway sa Cagayan de Oro City pasado alas 9 kagani ng buntag. Palisuray ang pagkuha sa duha ka mga biktima tungod sa grabeng pagkaguba sa atubangan nga bahin sa elf. Samtang buaksab ang atubangan nga samin sa maong minibus. Sumala sa driver sa minibus nga layo pa lang kuno, nakita na niya nga mitipas na sa iyang linya ang elf truck, hinungdan nga nagminor kuno siya. Overtake siya. Huwag na siya balik sa iyang lugar, sir. Huwag ko sabot ko siya. Hunong ko. Pag hunong ko, sir. Hindi naman gimukon sa ko. Padumos ko yun. Mga nakabantay ko. Gusto ko dito. Matud pa sa driver sa elf truck nga nawadan og brake ang iyang sakyanan, butang nga wala na niya kini makontrol. Hinoon minor injuries lang ang naangkon sa kapin 30 ka mga pasahero sa minibus, lakip ang driver niini. Samtang dakong samad sa tiil ang naangkon sa driver sa elf truck, kinsa daling gidala sa ospital. Samtang wa nay kinabuhi dihang nakuha gikan sa pagkaipit ang pahinante sa truck kaysa wala una panganli sa kapulisan. So accordingly, giayo daw ni siya. So as to word finish sa elf o makabiyahe ba o dili, ato pa nang tindakan og investigation. Temporaryong nakakustodiya sa traffic unit sa Cagayan de Oro City Police Office ang driver sa minibus. Samtang nagpalain pang investigasyon sa maong kaso. Kauban si Jaybert Pairat. Ako si James Paulo Yap. 1 Mindanao.